ang atong maigsuon nga mga sabadista nga tinukod ni Ellen White nitong 1863. So hinumduman dili gud si Kristo may nagtukod niini ug walay koneksyon o wala po otoridad sa Ellen White nga mag-organize sa simbahan ni Kristo nga itukod na nga bisan gangahan sa kamatayan dili makabuntog niini. Mateo 16:18. Moingon sila nga kanang sa buhat Jes dili na walay labot ang pagkaon ni ana. Mahitungod na sa pagdawat sa mga Kristohanon sa mga Hentil. Mao na ang ilang kahulugan. Pero kung atong tan-awon gyud may isuon ang maong bersikulo atong nakita ang duha ka punto nga kahulugan diha. Una, gipaklaro sa diha sa pananawon nga ang gipadayag sa Ginoo sa pananawon nakita ang mga klase-klaseng mananap nga giila nga mahugaw. Apila ang upat tiil, no? Baboy, apila ang baboy. So, maingon na to nga naghisgot gyud ni una sa tanan sa klaro nga pagsabot nga ang pagkaon dili na isipon nga hugaw ang giilang hugaw sa mga Hudiyo. Kaya lagi nagpakamatay na si Kristo sa Hebreo 9:22 nga ang dugo ni Kristo maglimpyo man sa giilang mahugaw. Na ando na may giilang mahugaw pagkaon, apil kini. Kay giingon man sa Ginoo, tindog, pag-ihaw o kaon. Dili mo gyud mahimo nga ang tao imong ihawon o kanon. So, mahitabo o masabot na to nga apil ang pagkaon. Kay ang mga Hentil, mikaon man ining gitawag og hugaw. Nga pagkaon, gitawag sa mga Hudiyo nga hugaw. O kining pag-ingon dire nga ayaw isipa nga hugaw ang gilimpyuhan na sa Dios. Sibog kini si giingon sa Ginoo sa Marcos 7:19 nga gilimpyuhan na ang tanang pagkaon nga giilang hugaw. So gilimpyuhan na sa Ginoo. So partially kini nagpasabot gyud sa pagkaon nga dili na siya applicable sa Kristohanong pagtuo. Kay ang dugo lagi ni Kristo naglimpyo sa tanan nga kahugawan. Ug ang mas lawom nga kahulugan, yes, atong gidawat nga this is about the acceptance of the Gentiles to the Christian community. Nga dawato na sila, dili na ilun hugaw kay gilimpyuhan sila sa Ginoo. Ug mao ni ang matawag natong primary meaning gyud. Pero dili man mahimo nga dawato nimo ang tao unya walay labot puday ang ilang kultura. So, ang ilang naandan, sibo na sa panahon ni Kristo kay iya namang limpyuhan lagi ang gitawag nga hugaw. Mao nga sa maong kapitulo, gidawat si Cornelio. Bisag dili siya Hudiyo, kay dili naman isipon nga hugaw. Mao na niingon sa versikulo 28, God has shown me that I should not call anyone impure or unclean. Na dili na net tawgon ang bisan kinsa, bisan unsa nga impure or unclean. Kay gilimpyuhan naman sa Ginoo. So ang maong pananawon mga igsuon, simple nagpasabot nga una sa tanan ang pagdawat sa simbahan sa tanang klaseng tao. Apil ang mga Hentil tungod kay ang ebanghelyo alang mas tanan. Ug ang ikaduha, ang pag-ila nga dili na hugaw ang pagkaon kay gilimpyuhan na sa Ginoo. Muna si San Pablo, nagwali ni gyud ani. 1 Korinto 8:8 nga ang pagkaon wala nay labot sa kaluwasan, dili na makapaduol na to sa Ginoo, dili pud siya makapalayo. Ang importante ang pagtuo nato sa Ginoo. O kini nagpasabot nga gidawat na sa Ginoo ang tanang tao kay ang kaluwasan universal man. So ang buhat sa 13 mga igsuon, dili lang mahitungod sa pagdawat sa tao ng mga Hentil. Sa mga Hentil kundili apil usab ang gipasabot nga ang tanang pagkaon nga gikaon sa mga Hentil nga giisip nga hugaw, dili na hugaw, limpyo na. Ang hunahuna lang sa uban, hugaw gihapon bisay gilimpyuhan na sa Ginoo. Hinumdumi Hebreo 9:22 nga ang dugo sa atong Ginoo naglimpyo sa tanan nga kahugawan nga giisip sa tao. God bless.